Tortang sihag-sihag on the mix. Tara, sugdan na nato. Ako ipakita ninyo karon ang usa ka dili basta-basta nga isda. Ang silverfish o mas nailhan nato nga sihag-sihag. Tanawa kung saan na mo paghimo og lamian kaayong tortang sihag-sihag diri sa balay. Ready na ba mo? Tara na, sugod na ta. Sa sayos buntag nakapalit si mama og sihag-sihag. So gipalitan na ng itlog kay himuon natong tortang sihag-sihag. Ibuak ang itlog no, sus kay ni balik man noon. Joke lang, bitaw oy. Kabalo man po day si Father Wells mong magic. Tawag ipabalik ang itlog. So mauna ni tanan natong mga kinahanglan. Itlog, asin, paminta, og syempre ang bida sa tanan, ang sihag-sihag. O tanawan ninyo ni fresh na fresh, murag bag-o lang nagikan sa ilang disco. Uy, nalimutan din nato ang harina. Sus, kinahanglan na ba ginaarong mo crunchy i-mix na dahil nato tanang ingredients. Murag nagmix lang ta og love potion. Mekos-mekos na yan. Pero manghigala, hinumdumi, dili ni love potion ha. Kay basin niya mag-expect mo nga ang inyong crush ma-in love ninyo kung pakano ninyo ani. Ambot lang no, kung anong ganahan kayo magluto jud og tortang siyag-siyag matagpalit mi og siyag-siyag nga isda. Ug sure ko kamo po diya magtorta-torta. Kana bagay initlogan. Ambot lang gani ka nang naaba ka sa merkado. Tas makakita kag siyag-siyag. Sus makaingon jud ka nga pang torta na ni. Ug basi maghuna-huna mo. Nganong siyag-siyag man? Well, simple ra kaayo. Ang siyag-siyag lami kaayo. Barato pa jud. Sus ang mga silingan maglisod na og resist sa baho nga mubarug gikan sa among balay. Usahay gani magtapok na lang sa gawas. Ga-expect nga naa sila i-share. No, timing pa yung kain nag-ulan-ulan na may ikaon og lami. Sa maaning usa sa mga paborito kay na akong pagkaog sa tibuok pamilya nako. Kay nga naman, kay kinsa ba di ay ang dili malipay magluto og kaon aning lami kay nga sudan nga puno sa istorya og kahibulungan. Unya mangutana dayon among kinamanghuran. Ate, nga naman tawag ani siyag-siyag. Ako dayon tubag. Kay magsiyag-siyag mong kuno sa kalami. Awa ang iring di ba nakapanimaho na. Lami daw nakaayong ikaon sa siyag-siyag. Oy, bayag ming, wa kay labot ming. Amo rani ming. Karon mao ang pinakabugat nga parte, ang pagluto. Hinay-hinay ra basin mapiskan tag mantika. Pero excited na gyud tanan ang pinakamalami nga parte sa tanan. Mao gyud ang pagkauna. Pero hulat-hulat ng tagamay ha, giprito pa. Kinsa man ang dili mahibong sa kahumot sa atong giluto. Ako pero medyo ko malipay magtanaw aning mga gagmayng isda nga murag nagkiay-kiay pa. Kung naa pa lang mo diri sus makakita gyud mo aning Father Bells kung unsa siya ka seryosong nagluto para sa pamilya. Nagampo ra gyud ko nga lami kayo nino, lami kayo. Tanaw ra gyud ninyo ang tortang siyag-siyag nga brown na sa init. Kabalo mo unsay sikreto manghigala? Kay dili lang sa luto, pero sa pag-appreciate sa kasimple pero lami nga pagkaon. Ug samot na kung kauban nato ang pamilya sa pagkaon. Aw, priceless jo. Mga higala lami gyud kaayo. Kana bang makalimot ka sa imong mga problema? Bisan ka jot lang. Ug mao ka na nganong ganahan kayo mi magluto og tortang siyag-siyag. Karon mao na ni ang lami nga tortang siyag-siyag nga higugma nato tanan. Simple ra kaayo pero kada luto nato ani makadungog ta og katawa, magkauban ta sa pagkaon ug mas ma-feel nato ang gugma sa pamilya. Mao na mga higala, basta makakita mo og siyag-siyag sa merkado, ayaw og duwa-duwa. Palita dayon. Tinuod jud nga ang tortang siyag-siyag dili lang kay lami, pero nagdala pod og mga memories nga puno og kalipay ug katawa. Mao na mga higala nga kada naay siyag-siyag, di gyud namo palampason nga magluto og tortang siyag-siyag. Kay kung magluto ka uban sa imong pinalangga nga pamilya, bisan unsa pa nga sudan mahimong pinakalamian nga pagkaon sa kalibutan. Oh, kaon na diha bas ni gutom na ka. Thank you.